Hello guys, good morning guys. Mamauli na mi rin. Mamauli na mi karon. Adto sa ko sa igsuon ni Minchong si Pibnit kay ayo ko digtuguan. Dinaskuhan. Padaplin sa doy. Na. Baguming mata. Lain na sa akong kamera eh. Tagal ng luspad. Adjust rin na kuwang. Na yung mga gida series. Hindi plang lang. Oo. Hindi na maduol siyang mama. Hindi na maduol siyang mama. Kuyog minggadon agad ay. Agad. Gad padaplin gad. Ya, sige ko pangat si oy. Sige ko pangat si. Bye-bye. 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 Bye-bye ako anak.